Ni-surrender na ang 21 anyos nga lalaki nga gitumbok nga suspect sa pagpatay sa Cebuano voice coach nga si Joel Jade J. Unchuan ngadto sa City of Naga Police Station niadtong Biyernes, Enero 12. Si Unchuan napalgang wala ni kinabuhi sa bukirang bahin sa Inayagan, Naga niadtong Disyembre 30 sa milabayng tuig. Gila ang suspect nga si Sunny Lumangka, taga Barangay Bituon, Clarin, Misamis Occidental, apan kasamtangan nga nagpuyo sa Mandaue City. Mato ni Police Lieutenant Colonel Gerard Ace Pilare, spokesperson sa PRO7 nga miluwat na og extrajudicial confession si Lumangka nga gisaksihan sa duha ka abogado. Dugang ni Pilare nga unang nailhan si Lumangka gumikan sa kuha sa dashcam video nga na-recover sulod sa sakyanan sa biktima nga si Unchuan. Matod sa suspect nga nag-inusara niyang gibuhat ang krimen ug gisaysay usab niya nga ikaduhang higayon nga na silang nag-abot ni Unchuan isip managhigala. Apan sa ikaduhang panagkita gingong nagkalalis ang duha sulod sa sakyanan nga misangkot sa pagbuhat sa maong krimen. Kinahanglan pang i-validate sa kapulisan ang pamahayag ni Lumangka pinaagi sa pag-backtrack sa CCTV footage ug uban pang manakuhang ebidensya. Ugmang adlawag gitakdang pasakan og kasong murder si Lumangka. Actually, ang nagsugod ang tanan katong after sa pagka-discover nato sa personality through the dashcam, no? Then, naanay laing ebidensya nga nakalap until atong January 12, ni-surrender siya. Then, iyaan ang generate sa atong kapulisan kung what happened during that time.